Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. PS, love you. Naugong minimo? Hindi ko eh! Uban minimo, bisan asa pa ka paingon! Patensyano, wa ka makasabot. Dili mahimong muuban mo sa kong atuan. Nga naman? Wa sakit ka priti? Sige lang. Hayo na namang konduktor. Nga, barog lang ni Miko. Labi ko. Barog gali. Naman, Kiwa pati pliti. Mukong na ta. Mukong. dol rin ito tuwan day. Sige, barog lang to. Layo. Mga pila pa ka oras sa biyahe. Lo! Patensyano, seryoso ko. Seryoso masami, ma'am. Muuban minimo. Mas maayo man gani nga dili na lang ta mamalig sa syudad. Unsa man, mupuli ka sa probinsya? Adto sa dito. Dayon na ito nato atong panugon lulo nga magpakasalta. Mangita li og tarong nga trabaho. Promise. Patensyano. Saman tabuak yaw. O makakagraduate og high school, di ba? Supa, uy. Butugan ka sa uban. Nga na day. O makakagraduate, di ba? Huwag Ba, kakagraduate. agad mo bata ka, uy. Hindi kakagraduate. Para! Oh, abot na dita. Naga pa man ni dinhi. Di ba? Ani na dita? No, ma'am. No, ma'am. Dili. Kining duhara. Unsa? Baka naogon minimo? Daw, kapito. Dili mo mahimong muuban ako. Kapito. Niarang plate nilang duha dong, oh. Miko, hilak. Hilak pa, hilak. Hilak. Abala ko na yung ma'am! Madlag naman ko dito! Biyanya ko ni Kuya Potensyano! Lagdan bigay na siya! Ikaw mo na bata. Miko. Hindi lagi ko papadlong lagay. Aron, din ako ni mabayaan. Parehas ni ate na ko, Clover, ma'am. Balang ko. Alam ko bayain. Miko. Saman, naog sila dili. Ay hala, naanasad, na uli na sa dimang taas. Nga nung nagadali man ka ni siya pauli, ay, nga nadunggaban man unta ni siya ni Sir Paulo. Nagpakuha yun ni Tinoy sa ospital kay mo pauli na. Mo pauli na kuno siya dinhe. Kay kuno anhin na siya dinhe magpakaayo. Ay, mutuo na gayud ako ay nga dugay patyo ni mga badlungan. Imbis matulog na noong koron, kay wala jud ko makatulog og tibuok gabi na nauli na sa binuon ni siya. Ay, natiwas pa lang unta ning amuha. Oy, ay, sorry Lord, pasaluag yun ako, nakasala ako. Pero, maayo unta og donggo nimo. Hinay lang, Daddy. Ah, thank you, son. Tinoy, unsa man ka? Magtanaw ka lang diha. Di ka mo agyak na ko. Sir, paingon ako. Ako na agak ni daddy mo, sir, paingos taas. Itang duha na lang, Noy. Aron nga, mas dili mangusog si Daddy. Sakitan niya siya sa iyang samad. Thank you, iho. Pero wala ni kaso. Dili ni magkaunsa na ko. Kaya ko rin eh. Di sana. Dali, iyatod ka na mo ni Noy Tinoy sa imong kwarto. Si Santa. Hain man eh si Santa. Ay, Santa! tawag sa ako, sir. Santa! Santa! Ay, dali, tawag ka, sir. Oh. Sir, Tawag ka. Di anak ko, sir. Maisugo ka, sir? Ang dami mig makaon si Sir Piolo nimo. Wa kini siya mukaon og tarong dito sa ospital. Matuban, sir. Akong nalay bala sa kong kagalingon, Ate Santa.
Kaya na paghagaw. Mo kalaw na ko niya. Aram kaon. Oh no, kinalang mo kaon kag tarong. Si Tino ni bahalang muhatod na ko. Dili, daddy. Imo kong anak. Angay lang nga ako ang mo assister na mo. Buutan kag yun, anak. Nala, sige. Tana. Ay, buutan bitaw ngayon. Buutan ngayon. Salamat in town. Wala maliwat ni mo, sir. Tuas sa inahan maliwat. May lang untag dili in town mausab. O maparihas na itong iyang kaluha nga araang usab kasalbahes. Hain karon ibutang sa Ginoo. Hingay lang sir, hingay sir, hingay. Oh, okay na ko. Nala, sige na anak, kinaog na. Kauno na sa dili ka pa mo pahuway. Huwag ko'y ganang kaon. Murag may gipangita akong kanon. Gusto ko mo kaon sa linuto nga utan nila ni Lola Sidis. Iho. May daghang lamian nga sudan diha. Pero gimingaw ko sa utan ni Lola Sidis. Ato na ko si Lola sa silong. Magpaluto ko niya. No, Ha? Ano, daddy? wa si Sedes. Ha? Hay man di si Lola Sidis, ha? Daddy? Kagahapon pa ko nga wa makakita ni Lola. Asa man di siya? Manoy Tinoy, hay man di si Lola. Kuan sir. Wa na dinhi si Sedes. Unsa? Wala. Hay man di si Lola. I'm sorry. Wati ka masultihi nga ni Biya na dinhi si Sedes. Unsa? Siya mismo ang dili gustong mahibaw ka sa iyang pagbiya. Kay tingali ko noon niya og imo siyang pugngan ug mawili usab siya. Og nakasabot ko ni Sedes. Pila ka tuig na usab siya nga wa mauli sa ila. Tungod sa kawili ninyo nga iyang giyayahan. Panahon na usab nga ang iyang kaugalingon na usab ang iyang atimanon kay tiguang na siya. Nagkinahanglan siya og igong pahuway. May biya si Lola Sidis nga wa gani magpahibaw na ko. I'm sorry, iho. Nakasabot ko, daddy. I know nga masinabtanon ka. I'm so lucky to have you, son. Sige, dad. Mukanaog na ko. Sige, anak. Nakatultol ka ba sa gipuyan ni Lola Sidis? Nga no? Matod ni mo, ipauli siya sa ila, di ba? May mo bang ubanan unya ako nimo sa ila? Unsa? Gusto ko muduaw ni Lola. No. Wa ko makatultol sa iyang gipuyan. Mao ba? Asa siya nga probinsya gikan? Layo. Asa dapit? Sa pikas nga bahin. Taga norte kato si Sedes. Nabot lang din sa pagpangita og trabaho. Layo kayong ila, gikan din Inungdan, gawa usab kato siya pauli sa ila. Asa dapit sa norte? Ambot, wa ko masayod. Maura kanay ako nahibawan nga taga dito siyang dapita. Wa na ko magpakisusi sa iyang gipuyan. Atuan ko unta si Lola kung makahigayon ko. Sige, dad. Padayon lang, iho. Oh, shit. Sa umagi mo ron sir, kung magpakisayo doon siya sa may tungkol ni Sidis. Si Santa. Pasidan idaan si Santa. Sige sir. Ikaw na. Sundi siya. Kay tingalig magpataka og buka si Santa sa iyang baba. Matuman sir. Na makakadadi. Huwag ka lang masayod nga nabati na ako ang inyong panagsulti ni Tinoy sa imong cellphone. Plano ni mong patyon si Lola Sidis. Huwag ka na ang dili na ako katugutan. Nasayod ko nga niya pa din si Lola Sidis. Kinahanglan ko lang masayran. Kung hainin mo siya tagui. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!